Maayong udto sa inyong tanan. Kumusta na kamong tanan dinha og padayon kita sa atong serye ikaunom niya ni nato nga leksyon ini atong serye nga spiritual wholeness. Og ang titulo sa atong pagtuon ini nga udto, healing sa mga ginaabuso, healing to the abused. Ang pag-abuso karon sa mga tao murag common na nga adunay mga bata nga giabuso, may mga kabayan nga giabuso, o mahimo nga kita nakita yung mga eksperyensya nga nabusahan kita sa gagmay pa kita na doon na kita yung mga behavioral nga mga problema, mga emotional nga mga hurt sa ato kasing-kasing tungod kay wa pa kita ka let go sa atong mga abuses sa una. So mao ni atong pagatunan ini nga udto karon, healing to the abuse. Basahon ko ang atong bersikulo sa Mateo 11, bersikulo 28 hangtod sa 30. Sa English nino ako nabutang, "Come to me, all who labor and are heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and lowly in heart, and you will find rest for your souls. For my yoke is easy and my burden is light." Kung sa Cebuano pa niya ako i-translate, dali kamo kanako, kamo nga may mga lulan o nabugatan, kay pagtagaan ko kamo kapahuyan. Isangon ang akong yugo kaninyo, or akong pagtulungan kaninyo, o magtuon kamo kanako, kay ako gentle, malumo, o mapaubsanon sa kasing-kasing, o makaangkon kamo kapahuyan sa inyong mga kalam. Kaya ang akong yugo magaan, o ang akong mga lulan, o akong yugo, ang akong lulan magaan. Abuse, unsa maning abuse, pag-abuso. Mao ni ang pagdili sakto nga paggamit sa gahom. Atong nagian sa maging duha ka semana nga kanang control. May mga tao nga dunay gahom, di want control. So dunay abuse. Lain kahulugan na nga giinsulto o gilapas, gitamakan ang atong katungod. Kung usa ka tawo giabusahan, siya ginapakaubos, na devalue. Walay na respeto sa tao. O gikuha kaniya ang iyang dungog, o ang iyang pagkatao, gisamaran ang iyang dungog, giabusahan. Dunay disrespect, walay pagrespeto. So adunay pag-manipulate sa katungod sa tao nga gitumba na, gipanamastamasan sa ato pang Cebuano nga law, gitumban, ginapanamastamasan. So ang gihimo gyud sa tao dinhi nga giduot niya ang usa ka tawo, kay mao na giingon nato abuse. Pangsamantalahan sa Tagalog pa. Klaro kaayo o dayag kaayo nga ang pag-abuso nakaguba ni sa relasyon. Ang unang tipo sa abuso kinang gitawag nato nga verbal abuse. Pinagi sa baba, pinagi sa pinulungon. Sa bugna o sa Proverbio 12, versikulo 18, ang mga pulo nga wala una-una sa dili pa ibungat, na isama sa espada nga makapasakit sa pagbati. Apan ang mga pulo nga gibalanse, kung maayo ba o dili, makapahupay. So ang usa ka pulong nga abuse o pinulong abusive, pareha sa espada nga makapasakit sa pagbati. Ng singgitan, baby ayon, unsa pa ng mga pinulungon nga masakit
nakapikto na sa pagbati sa katao. Proverbs 18:21, bugna 18:21. Ang imong ipanulti makaluwas sa kinabuhi o makamatay. Busa kung historiador ka, pagmatngon kay anihon mo ang bunga sa imong gipamulong. Ang kinabuhi sa tao naa sa tumoy sa dila. Pwedeng patyo niya, pinagis tumoy sa iyong dila, pwede mong buhion. Santiago, Kapitulo 3, versikulo 9. Ang atong dila gigamit nato sa pagpasalamat sa atong Ginoo ug Amahan, apan mausab ang atong gigamit sa pagdaot sa atong isigkatawo nga gilalang nga susama sa Dios. Muni ang pangutanan ni Santiago nga klaro ang answer. Sakto ba na nga gamiton tong dila sa pagtamay unya ato pong dayigon ang Ginoo? Of course, ang answer dili na tama. So ang paggamit sa dila nato importante kay pwedeng tabangan na to ang tao o iduot na to ang tao pinagi sa itong dila. Atong bantayan yun ang atong dila kay yung pa permi basa mao ni nga kanunay madalinas. Ang dila nagakadalinas tungod kay permi basa. Proverbs 12 versikulo 25. Ang kabalaka makakuha sa kalipay sa tao, ang maayo nga mga pulong makakalipay kaniya. So ang dila, ang pulong nato dako gyud og kahimuan ng madasig ang tao sab. Proverbs 16 verse 24, ang tamis ng mga pulong sama sa dugos makalipay o makapalig-on sa tao. So bantayan nato ni nga ang atong dila dili nato gamiton sa atong pag-abuso. May mga ginikanan nga di magbantay sa ilang mga dila. Ginabalikas nilang ilang mga anak. Ilang balikas, gitamay, unya kung mauna pirming mabatian sa bata na buang day ko, so binuang na lang ko. Dungol day ko, so magdinungol na lang ko. Tapulan day ko, so wala pa sa may mahimo na ko. Tinapulan na lang gyud ko kay mo man ilang buwan ako. So mao na ang powerful sa ato dila. Nandun ko sa ka-istorya nga may bata nga gahilak, nakitaan sa pulis sa daan ba? Dito sa usa ka lugar nga daghan kayong squatter. Gahilak ang bata. So nga hilak ang bata nga nang giduol sa pulis nga, "Uy bata, gahilak ka man din na. Nganong gahilak man ka?" So nga, mulayas na ko sa among bahay. So nga, sa imungan, ang ngalan ko, Demonieto. Demonieto? Kinsa nga sa imong amahan? Lucifer. Ang imong inahan, bruha. Asa man na yung balay? Impierno. Asa man dapit na? Diha sa sulod, sa squatter. O sige, ubanan ka na ako nga ibalik sa imong balay. Pulis ko, ay kadlok. So, gidasa sa bata. Kinita dito sa pag-abot niya dito gigaaway dayang ginikanan, singgit ang inahan. Layas ka din sa atong balay. Nga impierno, Lucifer ka. Ingon po si Lucifer, ang bana, ikaw bruha ang layas kay di ni mong balay, ako ni nga balay. Niya paglili sa bintana nakitaan mang batang gamay, nganong mibalik ka man dining demonieto ka. Mao dito na nasakpan sa pulis, naibalan sa pulis nga ang paggamit yun sa dila sa ginikanan nakaapekto sa bata nga abi niya iyang pangalan Demonieto. So bandayan nato ni kay daay daghang mga nabatian nato sa bang tao nga nakasamad sa ato dalamhan sa ato kasing-kasing tungod kay may mga bansagon, may mga ginamitlang nila ng mga pinulungon nga nasakitan kita. So, bantayan na to atong dila. Emotional abuse po. Emotional blackmail. Ining gamiton ang may mga tao nga
singgitan ka lang para lang ka mukurog ba? Singgitan. So naanad ka sa singgit. So di na ka kay balon sa imuon kay ginasingitan ka pirmi. Abuse na emotional no. Gina-threaten ka na murag nagakurog ka sa imong kasing-kasing kay kung naa ka sa eskwelahan nga ginasingitan ka sa maestro kanunay. Una ka sa trabaho nga ginasingitan ka sa imong supervisor kanunay. Ang imong emosyon na abuse ba? Ang bata na sa balay kanunay lang kasabaan unya kung makahimo maayo dili gani mo appreciate ang ginikanan maayo lang mo tan-aw sa sayop dako kayong sayop na sa ginikanan si mama kan papa maayo lang dali ka kita sa kung sayop sa mga ginahimo di kay balo mo dayaw di kay ba mo pasalamat. So ang mga mabatian nato sa mga tao usahay nga wag gyud kay nahot, wag gyud kay mahimo. Ug kamo din na sa sulod usahay mo na inyong batunan nga realidad inigwa ninyo na ay mabatian ninyo sa inyong mga silingan sa inyong mga amigo na mga ex na una na pulos. Mga ex-convict. Di biya na makatabang sa inyo emotionally kay usahay ang pagunahuna sa tao nga tungod ba sa experience nga nakasulod wa na gyud maayo nga matan-aw ang tao muna nga maglisod o pangitag trabaho mo na usa sa mga resulta sa pag-abuso emotionally. Rejection. Ginasalikway kita. Gusto gyud ni Satanas nga mubati kita nga gisalikway kita. Bisang anak na kita sa Ginoo, iya gyud ang ibalik nga pangunahuna niya nga di na kadawaton sa Ginoo, gina-reject ka na. Di na kamdawat sa Ginoo. Abuso sa physical, sexual man, ginalaparo man kita, ginasipan. Usahay kining atong kasuko sa atong tungod sa abuse siguro. Mahimo nga naa kay na-experiencehan sa gamay pa mao na nga nakahimo kag usa ka butang nga wa nimo na kontrolar na sa sulod karon mahimo nga imo na nga reaksyon, reflection nga sa gamay pa wa nimo mahandle ang kasuko unsa ba nga tungod sa mga abuses sa imong kinabuhi. Self-abuse. May mga tao karon suicidal, depressed, maglasla sa ilang pulso, tungod kay sayop ang ilang pagtanaw sa ilang kaugalingon kung usahay. Ang ilang pagtanaw sa ilang kaugalingon usahay kay nubo na sila kayo tungod sa nahitabo ng giabusahan sila. Kay ang ilang pangunahuna nga giabuso ako wa na gyud kay nahot. Usa ko ka hugaw na nga tawo. Ug ang katapusan nga sahi nga abuso kaning spiritual abuse ug usa ni sa murabag dili dayon nato makita kay usahay ang gahimo ning mga abuso pag-abuso ni mga religious leaders, pastor man, pari man, leader sa ilang relihiyon nag-abuso sa kanila. Parehas sa mga Parisiyo mo ning gibadlong ni Jesucristo o gingnan sila ni Jesucristo sa Matthew 24:23. Gisangunan nila ang mga tao sa malisod ng mga tulumanon apan bisag gamay wala sila mutabang aron matuman ang ilang gisugo. May lang sila mo ingon nga buhatan ni pero wala man nila ginahimo. Abuse. Unsa may mga konsekwensya ining mga abuse ni verbal man, emotional, physical, spiritual. Ang self-esteem, ang pagtanaw sa kaugalingon. May mga bata nga walay kumpiyansa sa kaugalingon, may mga tao nga walay kumpiyansa sa kaugalingon. Wala sila self-esteem tungod kay ang ilang pagtanaw sa kaugalingon dili na sila importante. Kung sa relasyon usab dili sila kabalo mo handle og relationships.
dunay amigo, dili sila kabalo mohandol og mga relationship and friends sa mga amigo nila. Kay naay kanang nay guna, nay kahadlok na i-reject, may kahadlok na dili na sila mosalig sa ilang amigo, dili sila mo share sa ilang amigo, iluom na lang nila. Manay tendency kung dunay abuse. Di na ko gusto masakitan pa. So mamili na sila kayo mga amigo nga dali lang sila masilo. Passivity. Daghan kayo di ko ana kay mao. Basin may tabuni basin. Daghang pamasin. Kung ato ganing entertainahon daghang basin. Kana ra bang mga atong gikabalakaan o atong gikandukan kasagaran kanila dili mitabo. Confuse kita sa atong identity. Na ay mga nakaagi mga abuso ng mga bata na confused na sila sa ilang identity, sa ilang sexuality, sa ilang sexual identity. Mao nang ubano na may mga babae nga giabuso, na rape sila sa gamay pa. Niya usahay ang nag-rape pa mga membros panimalay. Kinabuhi kita sa broken world. Unsa una sa wala pa tay Kristo na himo nato na bahit kita sa kalibutan nga puno sa pagkakasala. Pero kung nalimpyuhan na kita sa dugo ni Ginoong Kristo, wala na, di na naibalik ni Ginoong Kristo, gipatawad na kita. Pero ang epekto sa mga nahimong mga ako kayong epekto. Kay ang tao nga nabuso, like for example, so sa batang babae, tungod kay iyang pagtuo nga hugaw na siya, muadto na noon siya sa kahilayan, muadto na siya sa pagbaligya siya kagalingon nga lawas sa uban, tungod kay wala ako'y nahot. Iunahan din akong ginabuhi. Emotional damage, physical damage, nahitabo sa iyang kinabuhi. Trauma. May mga traumatic experience yan. No? Di na sila kayo na-trauma na sila, di na sila pwedeng maglakat nga silang usaw na sila kumpiyansa. Kaya na-trauma na sila. Kaya nakaagi silang abuse. Di na mo eskwela tungkol kaya na-trauma sa eskwelahan. Nunya, ang pinaka sakit nga resulta mo ning spiritual damage. Mo ni pinaka-seryoso tungod kay sayop o dili na insakto ang ilang view, ang ilang pagtanaw sa Dios. Na ay mga bata nga giabusuhan sa ilang tatay, unya di sila kabalo nga mo ampo sa tatay nila sa langit kay ang ilang pangunahuna nga ang tatay sa langit parehas ilang tatay. Di man na may gugmaon ang tatay sa langit kay kanang nga tatay sa langit parang wala man ay pagkaiba sa tatay nako nga nag-abusar ka nako. So murag na project nila ilang na transfer ang ilang pagtanaw sa ilang amahan ngadto sa Dios sa langit sa amahan. Tungod kana kay nakaagi sila og abuse. Demonization kana bang abuse mo na iso kay hinungdan nga ang malain nga espiritu magkontrolar sa kinabuhi sa tao. Kinailan ng kahadlok ng rejection, so open kayo siya na impluwensyahan sa yawa, di ba? Nagagian na to nga leksyon nga ayaw panuguti nga magtunod ang adlaw, masalop ang adlaw ug nasuko kagihapon kay naghatag ka kay gayunan nga tintaron ka sa yawa. Efeso 4:26 o 27. Unsa may cure sa abuse? Ang una, kinahanglan nga makaangkon kita relasyon ni Ginoong Kristo. Hugot ug tinuod na nga relasyon kay Kristo. Kay kung makarelasyon kita ni Ginoong Kristo, ang iyang comfort, ang iyang paghupay,
ang iya nga pagpasaylo, ang iya nga paglimpyo sa itong kinabuhi. Ato sa maangkon. Si Kristo nag-ingon sa Lucas Kapitulo 4, ug iya kining gibasa nga bahin sa kasulatan sa Old Testament sa Isias Kapitulo 61, bersikulo 1 hangtod sa 3. Muna akong basahon ug mabasa po nato ni sa Lucas Kapitulo 4. Isias 61, bersikulo 1. Ang Espiritu sa Ginoong Dios ania kanako, kay gipili niya ako nga muwali sa mayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala niya ako aron sa paglipay sa mga nagmasulubon ug nagmantala ngadto sa mga binihag nga may kagawasan na sila. Gipadala usab niya ako aron sa pagmantala nga miabot na ang panahon nga luwason sa Ginoo ang iyang katawhan ug silutan ang ilang mga kaaway. Gipadala usab niya ako aron sa paglipay sa mga nagsubo sa Jerusalem. So kini nga panagna ni Isaias gituman ni Ginoong Kristo kay siya ang Dios nga naghatag og kagawasan sa mga binihag, sa mga binilanggo. Nabilanggo kita sa abuse, emotionally broken kita. Doon na kita tinuray nga kagawasan yan ni Kristo. Kadtong babae nga nadakpan sa iyang papakasala sa pagkigilawas sa Juan Kapitulo 8. Niyang gidala sa mga religious leaders sa tubangan ni Ginoong Kristo. Kung ingon sa Ginoong Kristo kanila, kinsa kaninyong walay kasalanan mo'y mubato ug una kaniya. Kunya, nihina yung taon sila gawas kay na guilty. Hangtod sila lang duha ni bilin. Ngayon, diin naman sila, ingon ni Kristo. Nawala sila. Magtutudlo. Sa giingon ni Kristo kaniya, aw, dili ka na ako kondemnahon. Lakat ka o dili ka na magpakasala. Ang nabatian niya ni Ginoong Kristo, mauto'y naka-comfort niya. I do not condemn you. Kung naa kita ni Ginoong Kristo, di kita kondinan. Wala na'y kondemnasyon. Roma 8:1. Kung unsa man ang pagtanaw sa tao ka nato, unsa man pagbiay, unsa man pagyubit sa tao ka nato, sa tubangan sa Ginoo, wala na'y kondemnasyon. Ang pagtanaw sa Ginoo ka nato, bililhon kita nga anak. O tanaw nato sa ang kinabuhi ni Ginoong Kristo, iya kining giangkon tanan, pagtamay, pagyubit, panamastamas. Dito sa cross, iya nang giantos tanan. Ang tanan nga abuse, iya na higuman dito. Giabusahan siya maski di siya makasalanan, di ba? Wa man siya sala. Gidala niya sa iyang lawas dito sa cross samtang namatay siya. Gani giabandonar siya. Ang iyang pamatsyag dito sa cross, wa na ang amahan kaniya. Kaingon niya, amahan ko, ang Ginoo ko, nganong gibiyaan mo ako? My God, di ba? Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Ang tanan nga kasalanan gidala ni Kristo dito sa cross. Gani ang atong brokenness, ang atong tanan gidala dito siya sa cross. Why usa ka tinuga ning kalibutan nga nakabatsyag sa unsa ang abuse gawas ni Ginoong Kristo. Hebrehanon 12 bersikulo 3. Di mo ni paghulagbay sa nagsulat. Aron dili kamo maluya og dili mawala ang inyong pagtuo, una-unaan ninyo kanunay. Kung unsa ang mga pag-antos ni Jesus sa mga maksasala na nakigbatok kaniya. Ato ba nang natanaw kung unsa ang pag-antos ni Kristo dito sa cross? Mga na makatupong sa mga abuso nga iyang naiguman dito. Gani, mao ni nakahupay ka nato. Hebrehanon 4 bersikulo 15. Ang atong pangulong pare si Kristo ni
makabati usab sa atong mga kaluyahon kay ang tanang mga pagsulay nga nagaabot kanato nagian usab niya apan wala gayud siya makasala. Una na kinahanglan nga kini nga Ginoo nga nagpakatao si Ginoong Kristo atong maangkon sa atong kasing-kasing ang Ginoong Manluluwas. Ug ang iyang comfort, ang iyang gahom, ang iyang pagkahupay, kamo na yung gisaad, ang tanan nga binihag, tanan binalangguhatagan ko siya kagawasan. Atong maangkon. Siya ang atong kinahanglan. Unya, lain pa, ingon pa sa atong gibasa sa Mateo 11, versikulo 28-30 na mudangop kita kaniya, di ba? Mudangop kita kaniya tanan nga nabugatan, kay tagaan kita niya og kapahuwayan. Kaduha, kung ato nang nadawat si Ginoong Kristo ang Ginoong Manluluwas nato, anak na kita sa Dios, kay singon sa Juan 1:12, sa tanan nga bidawat kaniya hatagan ni kagahom o kagayunan o karapatan nga mahimong anak sa Dios. Anak na kita sa Dios. Gisagop kita na iyang anak. Dili kita hingpit nga anak. Pero ang seguridad nato dili sa tuwa kundi kaniya nga nagsagop ka nato. O ang iyang paghigugma ka nato mao nang tulod nga sagupon kita nga bisan makasasala kita, ginapasaylo kita o ginalimpyuhan kita o gihimo kita nga niyang mga anak. Ug tungod niya na ang iyang paghigugma mo'y nakahatag natong seguridad. Ingon pa ni Juan sa 1 Juan 4, 18-19. Walay kahadlok diha sa gugma. Ang hingpit nga gugma nagakuha sa tanan nga kahadlok. Ang tawo nahadlok tungod kay may gipaabot siya nga silot. Kay wala pagayod niya mahibadui ang pagigugma sa Dios kaniya. Nahigugma kita sa Dios tungod kay siya mao ang una nga nagahigugma kanato. Walay kahadlok tungod sa pagigugma sa Dios. Tungod kay anak na kita sa Dios, ingon sa Roma 8:15, ang espiritu nga inyong nadawat wala maghimo kaninyo nga madlupon sama sa inyong gibati kaniadto sa dihang mga ulipon pa kamo. Hinuon naghimo kini kaninyo nga mga anak sa Dios karon, mga anak sa Dios karon. Pinaagi sa Espiritu Santo makatawag na kita sa Dios nga Amahan. Anak kita sa Dios. So dili kita nubo sa pagtanaw sa Dios. Nubo kita maybe sa pagtanaw sa tao. Biyay kita sa pagtanaw sa tao. Ginapakaubos kita. Gipakawalay nahot kita. Wala kita importansya sa ilang pagtanaw. Pero sa pagtanaw sa Diyos, anak kita sa Diyos. Kung anak kita sa Diyos, dapat atong bation ang pagka-special. Amahan na to siya. Makatawag kita kaniya nga itong amahan. O bantayan nato mo niyang katulo nato nga bantayan. Bantayan nato ang atong mga panguna-una. Ang kamatuuran mo'y nagahatag ka nato og kagawasan. Roma 8:36. Atong tamdan nga ang atong panguna-una ato gining bag-uhon matag adlaw. Roma 12:2. Ayaw kamo pagsunod sa mga gawi sa mga tao ning kalibutana. Tugutin ninyo ang Dios nga magbag-o sa inyong panguna-una. Aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios kun unsa ang maayo, hingpit ug ang makapahimuot kaniya. Pagbag-o sa atong panguna-una. Sa una atong panguna-una nga maot hugaw tungod sa mga gihimo o nabatian nato sa mga tao. Pero sa tubangan sa Ginoo sa Biblia, unsa kita? Ang kamatuuran, anak kita sa Dios. Mauni ang makapabag-o sa ato panguna-una. Gigugma kita sa Dios, dili magbalhin ang magbago niyang paghigugma. Gidawat kita niya. Subag-uhon nato ang ato panguna-una pinagi sa pamalandong sa pulong sa Ginoo. Kaya ang pulong sa Ginoo mo na ang kamaturan. Ikaduhang Korinto 10:4-5.
Kun dili sa gahom sa Dios nga mao ang imong hinagiban. Mao kana ang among gigamit sa pagpildi sa sayop nga mga katarungan sa mga tao nga mapahitason ug dili motuo sa mga gitudlo sa Dios. Among gidaot bisan ang sayop nila nga mga katarungan nga sama sa lig-on nga parel nga nagababag kanila sa pagdawat sa kamaturan. Gikabig namo ang ilang mga una sa pagtuman sa mga sugo ni Kristo. Pildihon na to ang mga sayop, hindi makatarunganon o hindi sakto nga pangunahuna, pinaagi sa katarungan, pinaagi sa pulong sa Ginoo. Ang sayop ng mga katarungan, mapildi ka na sa kamatuoran. Ngayon sa Juan 8:36 nga, kung naakit sa kamatuoran, naakit ay kagawasan. Filipos 4, versikulo 8 usab, nangingon nga, kung sa ang nindot, may gugmaon, edifying, nakapadasig ka nato, muna itong naon-naon. Di na kita mamati sa mga tao nga toxic, mga negatibo, ang atong pamation ng pulong sa Ginoo. Kaya mao nang kamatuoran. Mao kana ang makahatag ka nato og sakto nga pag kay ka ang kamatuoran mo ni kahatagan nato sakto nga panap. Pareha sa mirror ba sa amin mo na sakto nga ulagway nato. Ang ulagway nato kung kinsa kita makita nato sa salamin sa pulong sa Ginoo. Naka-experience ba kayo kamo ng nga pag-abuso, verbal unsa man, physical? Mahimo nga kun imong tan-aw nimong kagahapon sa gamay ka pa hangtod karon na mga unresolved nga mga abuses nga nakapasakit sa imong kasing-kasing. Naa sa Ginoo kay Kristo ang healing. Naa sa iya na ikaw ayuhon. Dili kinahanglan nga magbaton ikaw og kaligut-gut, unforgiveness, mubo yung pagtanaw sa imong kalingon. Kasi Kristo mo ay maghatag kanimo pagbag-o sa imong kasing-kasing. Na ikaw dili na makatanaw sa imong kalingon nga wala kay nahot o wala kay dili na kabililon sa tubangan sa tao, sa tubangan sa Dios bililon kita mga igala. So nato yung dawaton si Ginoong Kristo nga Ginoong maluluwas. O ikaw makaangkon ini nga saad niya nga kinabuhing walay katapusan o siya ng imong siya na maghari sa itong kasing-kasing kita mga anak na niya. Siya atong amahan. Magampo kita. Ginoo, salamat sa imong pulong ini nga adto. Panalangini kini Ginoo. Nakakinabuhi kami sa kalibutan Ginoo nga broken. Nauton ta Ginoo nga sa mga ako magkahigalaan din nagapamati nagasunod sa atong pagtuon sa imong pulong nga makaangkon sila og tinuod nga kagawasan kayuhan kun adu naman mga pag-abuso nga nakapasakit kanila Ginoo nga nakaapektar Ginoo sa ilang kinabuhi. Taga sila Ginoo nini nga unta sila makahangop, makasabot Ginoo. Ikaw magapakigsulti kanila ug unta mahimo gid nga desisyon ang pagdawat ni Ginoong Kristo nga ginaon nila og manluluwas. Salamat kay imong pulong dili magabalikan nimo nga walay kapuslanan. Kundi imo kini pagagamiton sumala sa imong katuyuan. Kini tanan ang giampo sa ngalan ni Jesus. Amen.